Gamas ko kaya ni sipon. Sipon bitaw ko. Ang kalitra bitaw. Ang ngipon, o patin maadyo, mag-schedule pa ko sa clinic. Kaya murag muwag ang confident. Nga na nakagangipon na damage. Mag-unbox sa karon sa kuan ni Bibi. Ni-order man ko ni Bibi bathtub kay naku kapag ugang kamag-kamutin ra. Dapat na ako'y kabutangan ni Jack. Aning cry naman. Aning cry na mas Dalton. Ay, cry, Bi. Nidam mo gora na eh. Hindi, ayaw kay Luoy. Ang kunitan. Ligoon kita. Ligoon. Sige, balik na na. Sini nang jawab ka na dia. Jauh kay Luoy ang kuwan. Bagit din mo. Saka ang kuwan di. Hi. Kita kami sa among kaliguanan. Kaya maligo meron ni Guman og unbox si tatay. Wow, lamig ng bibi oy. Tama na itiin. Ano naman si bibi sa sud. Pero wala na ba lagi sangit? Kaya humpag nga basin buhiyan na hanggang kugat na. Nakakapag doon. There. So, ito isang mo rin eh. Oo. Na magkisi-kisi naman. Ano yung sud to? Ano oras na to? Wah. Ano ba ito? Cartoon? Wah, na. Ano? Ano? Tanaw na ba ko sila? Di ba bali ha? Naman, nadidi na? Nadidi na? Mga boy pagdidi oy? Tanong sa katatay na na. Daw na. Yan. Lagi-lagi. Bahaya, mana na swimming pool naman. Bisa na lang lagi. Oh, may ito ba? Wala na ka. Guwapo. Inam sa atas yung vitamins, no? Humot na katang ninja. Humot na katang baby Dalton. Woohoo! Kaya maghipos sila, Nay. Ano ka? Di mo cry-cry. Kaya hindi pa ta mag-drink og milk. Hangat ka ito magmasmas. Tuwa magpagmong ilong. Nagkuan, naligo mi, nagkasuso ko kahit magligo. Kumbati, bibi! Kana Dalton, kumbati! Halaga jud. Katawa-katawa ra ba oh? Arsa? Di pa kadaog? Nahinay ra good. Go, Dalton. Go, Dalton. Kamat. Nahinay good. Sige. Kumbati. Katawa ra ba jud? Nalingaw ka imong gibuhat. Nagkapikas aping na punta. Di na kaya? Uy, di na kaya be? Di na kaya? Ha. Di na kaya. Tamang ulitaw. Kadali ba mo surrender oy? Dali man mo surrender oy. Oh, ato na po may karos family house. Ilong lusngag man. Osh, ama tita M, idagi hapon ni tanan. Oy, sleepy na. Good morning, Tay. Nakaw na tara. Jabig mga naong ga. Pareham gubog naong mo? Nah. Pareham gumug naong mo? Dapat doon eh. Higda. Ngisi-ngisi po. Di adyo ka hangad. Kaya mo dyan hangad. Nga na. Di ba kay angay doy maas. Mahulong mo gusto mo yan ako. Tanaw Diyos kamera o. Dali kay magpakuha na naman ako panghinlos ang kagalingan. Grabe gimingaw jud ko maligo kana pitong magdabag-zabag sa
Banyo. Hello mga kagahi. Des Dalton dia nag-cry-cry. Nga naman. Nag-cry-cry si Dalton kaya naglaag mis family house kami rang duha. Kalaag mi kami rang duha kay jang tatay nagpaato sa sakdanan kay nagguba na mo pag irkon ja kay naman mi check up sunod adlaw. Bisod ka jug wa irkon la jug biyahe. Mapugtas nga mong bata. Ha? Atos ubay. Ini ka di City. Di City pa hinuon. Bato na ba ko mo? So kaya ka series. First time ko naman mag-dinner yun. Anti, oh. Lagi. Hindi mo ilog ba sa rin, nagsisara ko niyo makuha. Pwede magka mo magmotor mo. Hindi mo yun, dakot. Na-expire dyan license. Yang ba talaga, nakalaag ni kami rang duha. Kalaag ni, lamir bag nina, oh. Patig. Natug man ni, dyan kaling usig ka nas pandada. Ang kurata ni daw. Mga na nag-cry-cry na hinuon. Mga nag-cry-cry na, mga dyan na Sakot na yun si Cha. nga dyan na nagdudu. Magpadudu sa amin, no. Hi guys, mudong mi karon sa Mercury Drug. Kay mo palit mig mga essentials ni Dalton kay wala siya pangligo. 1 month na siya karon may handa kay amo na lang ipalit siya mga essentials. Di naka-picture man po ko gamay. Hanggi pa samahan ja. Kari kay bugnaw ra ba to? Kawan pod kay bugnaw dito. Just smile. Happy 1 month anak. 1 month na. Hihi. Unsa pa rin patay nang nilagubo na mga gi. 1 month naghang anak. Hala ka liwat mong kuno kasi mong tatay. Gamas ko kay sipon ko giubo pero naanak ko'y resita. Salamat ni Doc Bon. Tabangan ko ni kay delikadong matakdag bata. Inom ko antibiotic o anti-allergy o pampahumok sa plema. Bon, yung kalitra man ni sa kuan lagi po. Dua lagi po ko'y pahuway. Yun doon ka nag-CR pa man. Gawas niyo doon CR pa ito nami. Wala gani ko kapanudlay. Kuan. Di na lang maghanda-handa sa isang monthly milestone kay kuan gastos. Amo na lang ipalit sa isang kuan mga gamit kay mahal ba dyan yung isang sabon. Di po na mukha ang cake pa pwede. Yung stere palitan ko ng cake. Kami rampo yung undoy mukhaan sa cake. Huwag sila sa bahay pwede. Ibawalan naman sila nanay. Huwag mga nga na. Kaya nanay mga sakit. Di wala naman. Praktikal lang panahon. Wah, gipicturan no na. Arang giilisan. Picturan. Remembrance ba? Sa jahang purman. Sa purman dyan pagka 1 month. Pagka 2 months. Agapan kayo maghanda man. Na may mga cake. Mga pansit. Wala salang tayo handa-handa. Mapalit po kukuan. Ining pads kay gidugo maghihapon ko. Dugo-dugo maghihapon ko. Diyan mo ra mahinog ng lunag ag buwa. Marabi tawag ka ng dugon ko. Marabi nga na. Basta gidugo siguro ko. Kaya isa ng pagkabuan ng labay. Abot lang. Kaya tinaw-tinaw naman to. Diyan. Ning kuha na po. Dadaghan. Wala. Tingara ko. Kaya ning tinaw naman to. Diyan. Ning kuha na po. Basta gidugo siguro ko. Ano sa ba? Ngayon sila di makunudugon. Basta breastfeed. Dugay makunudugon. Salamat tayo ni Queenie. Kin-an Kim vlog kay kitagaan ko biko pansit gabi mo ang isnak-isnak ja. Si nanay pud gipadadaan po kong nanay gahapon og kamote og maning dinang ag. Wala mo ko maka-vlog ni kay kawat-kawat 30 taon ko para maka-snack ko kay agbata lagi Elizabeth jeng nay bata nga gamay. Kay tad pasuson ja labi na karon tagsang oras na sa pasuson kay mga man. Mga man siya. Dia kay hiwid mata na. Mata na. Matutag ubay nak, laag ta. Mupalit taog si tapil kay anay mo si tapil hurot na. Nasa man asara magkamatay na kuan. Tuog pa maguna siya active sleep. Wala ka. Stretching oh. Oh. Stretching. Nalibang pag imong amahan. Libang pa, hindi ka maglibang adto na tas kay sakay ganahan ra para sa sakay. Tihag kamuti og mani, wag ganis undoy ka kaon sa mani kay nahurot na ho, wala mahinungi. Nalipay po ko makaghay kay agrashes ni bibi sa ijang lubot ning wa na. Effective tong drapulin nga giresita ni Doc Bon. Nagrashes just sa EQ dry. Nga murag mahal-mahal inuon to nga diaper. Pero sa Unilove, wa ning udso na gid lubot.
Ning balik na sa natural na may gamay na lamang kaadjong puwa sa kilid. Das lagi kay nakulbaan na mo kay ra naman kapuwa. Nanawa ra si Jaja. Ning undang na ko si Q. Ning order na lamang kog Unilove nga small size. Kay ang newborn 2 weeks pa gani wa naman maarang ni Jaja. Maglubot, libot man siyang amahan. Nagpasan mas lubot ar ka maka.